Ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jenny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, "Unconditionally." I Thank you kayo sa iyong pagpa-party sa akong birthday, ma. You're always welcome, anak. We'll do anything for you. Ingon ana ka namo kapinangka ni mama nimo. Na, Mao ni mapasalamaton gud kaayo ko nga nakaginikanan ka og sama ninyo. Kay bisan og dili na ko minor, pero gibaby gihapon ko ninyo. Bilib ko nimo day, Jenny. Kay bisan og nagdako ka nga kwartahan ng imong maginikanan, ug buhong ka sa tanan, wa gid mo dako ang imong uo. Ug dili ka spoiled ni pagkaanak. Buotan nga anak si Jenny. Kamao siya maghunahuna kung unsay sakto og dili. Maong swerte sad kaayo mi sa among anak. Pero wa pa ka mag-uyab day, Jenny. Ha? Wa ka mutugan nga na kay uyab? Kay wa man gid bitaw ko'y uyab. Si Willie di ay. Hala ha? Dili man gud mi uyab. Nanguyab siya nako. Unya magsige siya sunod-sunod kung asa ko, pero girl, dili na ko siya type uy. Huy! Kagwapo ni Willie, ah! Ay, gwapo lagi. Pero dili ka sila parehas og gahintang nato. Nakasudra magani siya dinhi sa atong school tungod kay ni-apply siya og scholarship. Unsa man imong gipangita sa usa ka lalaki, ha? Kuan. Siyempre, gwapo. Buutan, kwartahan. As in, kalaban na to gahimtang or labaw pa. Kana. Wow, ha? Huy, taas na sa gud ni mong standard. Huna-huna aha nga wa na ta magkabata. 21 na gud ka. O kanang imong giingon, mura na mag Prince Charming imong gipangita ana uy. Ah, angay lang, no? Princess ba ako sa amo? Ang pangutana, kung makapangita ba kag ingon anang klase ha sa lalaki. Ha? Ay, naay daghan anak. Ang anak sa akong mga amiga. I'm sure nga mauyunan gid nimo. Ah, Ma, dili ko ganahan ng imo lang kong ereto. Ganahan ko ng makailan ako kung Prince Charming in an unexpected way. Ay, suwaye lang gud anak. Basin padig baka uyon ka aning akong ireto nimo, di ba? Okay, sige ma. Let's see. Ah, Jenny, anak. Meet Evo. Evo, akong gwapa nga anak si Jenny. Hi, nice to meet you, Jenny. Nice to meet you too, Evo. Ah, biyaan taon na mo din ni ha. Maganda muna ako og snacks para ninyo. Okay, ma. Thank you. Excuse me. Biliban ako nimo eh. Bisan og dato ka no. Pero di kasama sa uban nga mapahitason kayo. Unya, Pwede dili ka magsigig tabi. Ah, ha? Ganahan ko og lalaki nga pina-mysterious og style. Dili ko ganahan ang daghang storya. Nga murag babae pa og ba kay nako. Sorry. Pwede rin sad og Dili ti kabet. Okay? So please. Dili na natin nga mag-usik pa sa itong mga oras. Anak, unsahon man lang nimo pagkauyab ana kung pilian man kayo kag lalaki. Ma, dili ko pilian. Dili lang gid nako type ang mga lalaki nga imong gipili para nako. Ay, bahala ka nak. Basta kung si kinsa may imong pilion, suportahan ti ka. Excuse me, Sam ha. Hello, girl. Girl, nauli ang ako igagaw from US ba? Gusto siya makiklaag na ako. Kuyog ta. Sige ba? Asa man? Asa naman in town ka, uy? Happy talaga ko. What lang good? Ah, ay, girl, kadate lang ha. Manawag ko balik. Bye. Ay, Noy, unsay problema? ah, sakit ang lawas day. Nga akong tuhod, nga akong likod. Maglisod kong parog sa kasakit. Unya, layo para makugulian. Sa Carmen pa ko muuli. Uy, Eh. mao ba? Ay, kadiyot ha kay mga kog tabang. Ah, ay, Ma'am, tabangi mi bi. Oy, ay nga naman ni Inday, unsa may problema? Wa ko kay ba kung unsay akong buhaton, Ma'am Good. Pwede nimo siyang matabangan? Sakit ko na yung tuhod og likod. ay. Aw, sayon ra kaayo na Inday. Ay, ihaplas din niya, oh. Omega painkiller? Oo, ihaplas na niya. Og sod sa 30 segundos, muarang-arang na ng iyang pamati. Ay sige na, mulakaw na ko kay nagdali ko. Salamat, ma'am ha. Ay, ay. Noy, dali, Noy. Sandig ditong dapita ay para mahaplasan ti ka. Kumusta naman imong pamati, Noy? Okay na gyud taon. Salamat kay sa imong pagtabang nako daya. O isa pa yan, Noy. Tuod di ay, Noy. Oh, Ni ay kwarta, o. Ipuno na si mong plite. oy. Salamat daya. O ako na lang sa niihatag akong number nimo. Aron, mataksan ko nimo kung naabot na ba ka. Aron sad nga, dili ko mabalaka. Diyan ako sa bahay, day. Og salamat gyud kay sa imong tabang, day. Jenny, mao ni akong pangan. Rolly day ko. Og salamat kay day Jenny, ha. Ayaw pagsige pasalamat na ko, Noy, oy. Nalipay sad ko nga nakatabang ko. Sige lang, day. Puhon. Makabawas sa gyud niya ako nimo, day. Asa naman ang mukuha nimo, day? Wa ko kay baw. Ganina na ko nagsigig panungwag, dili man motubag. Jen, sorry gid kaayo ha. Pero kinahanglan na gyud kong muuli. Nagdali ko gud. Ato na gid ko ha. Chat lang ko kung makauli na ka ha. Sige. Ah, sige. Ay, kauli-uli na gid kaayo ko. Jenny! Noy Rolly? Asawan ka? Mupauli na ka? Unta, pero wa pa man gyud ko reply sa among driver. Yato ti ka, day. Unya pa mo gumagkuha sa kong amo. Dali. Ah. Dali, day. Sakay na. Mao ba? Nagkita mo balik? Oh girl. Oh girl, abi nimo. Gaan kayo kung buot niya. Hoy! Basig siya rin mong soulmate, girl. Amaw. Salamat nga musugot ra gyud ka basta ngagdako nimo laag ha. Bisan og simple ra kay atong laag unya ikaw klaro kayo man ka nga sosyalon ka. Sus. Ang importante nga, nalingaw ko sa tong mga laag. Kung batan-on pa lang ko nanguyab na ko nimo. Ganahan kay ko sa imong batasan. Og feeling na ako mabatan-on kog balik basta ikaw nga kong kauban. Bisan og dako ang atong ga, pero wa ba gid ko maka-feel ana. Unsaon, kamao magugay ka mo sabay sa akong mga trip good. Og ganahan sad ko nimo. Ha? Unsay buot nimong ipasabot? Ambot man noy. Wa sad ko makasabot sa akong kaugalingon. Magpangita naman ko nimo. Pareha ta. Kuan. Eh, kung batan-on pa lang unta ko, naabay chance nga. Bisan pa man sa imong edad karon. Naa, Ah, ah? I love you Noy Rolly. I love you too, Day. Jeannie. Nabuang ka na ba, Jenny? Unsa may nasuod sa imong utong, ha? Tiguang na na, gipatulan pa nimo? Buwagi siya ha. Undangan ang kabuang nimo, Jenny. Dili ko. Mahal na ko si Rolly. Ah, Jenny! Unsa day? Mulayas ka? Oh, Uy, og dad ako bisag asa mo uban ko nimo. pero Jenny. Love ko nimo, di ba? Oh, Pues, magtaban ta. oh, Jenny. Oh no, did I get too Nahibaw ko nga paspas na gyud kaayo ang tanan. Pero sigurado ko sa akong gibati para ni Rolly. Oo, layo kayo siya sa akong gipangita sa usa ka lalaki. Pero kung ang kasing-kasing na mo magbuot, wa na gyud kay mahimo pa. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Jenny nga taga Konsolasyon, Cebu, uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-uluhan, "Unconditionally." Unconditional?